Lapu-Lapu City Health bitataw nga wa makasulod sa dakbayan ang UK strain. Subay nini, dili lang ang gikan sa mga flag countries ang i-re-swab apan lakip na ang tanang mga returning overseas Filipinos nga sakay sa tanang international flights. Si Luan mayroon din na Adunay live report. May? Yaslan, kini ang gikonpermar sa Lapu-Lapu City Health human gipahibaw sa DOH kagabi nga may UK strain na usa ka kaso sa UK strain nga nakasulod sa nasod nga taga Quezon City nga gikan sa UAE. Sa 49 ka mga returning overseas Filipinos nga mga taga Lapu-Lapu City nga gi-re-swab niadtong Enero 9, 11 ug 12 pulos kini nagnegatibo. Gipapauli na sila karon sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimay aron tiwason ang 14-day mandatory quarantine. Samtang gipaabot pa ang resulta sa ikaduhang swab test sa unom ka mga returning overseas Filipinos nga gipahigayon kagahapon Enero 13. Mato ni Grace Mary Karunggay, epidemiologist sa Lapu-Lapu City Health Office nga human masuta sa DOH nga may taga Quezon City nga nagpositibo sa UK strain sa COVID-19, gisubay dayon nila kung may mga nakasakay ba sa eroplano ang naasoy COVID positive patient nga posibleng nakatabok usab sa Sugbo agi sa Mactan Cebu International Airport. From what we have from their health declaration, walay kanang nakauban adtong nagpositive. So wala tayo nakuha nga data nga sila nakauban ato ang na-positive nga naa sa Manila karon. Dugang ni Karunggay, may gipangmuntar man usab nga mga help desk sa arrival area sa Terminal 1 sa Mactan Cebu International Airport, busa masubay gihapon nila kung ugaling domestic flight na ang gisakyan niini gikan sa kauluhan. Bisan pa og katong mga nag via Manila si ang mga ROF OFW ato gihapon na nakuha na catch nato sila unya katong mga walay travel pass nga nakasuod dinhi sa ato yung gipang swab. Ang ato lang po is ang hangyo ta nga ang uban nga mga lugar mo padayon lang gyapon nga magbutang gyud sila tao kay not all passengers are from Lapu-Lapu City and we didn't know kung authentic ba ang ilahang dokumento o piki ba. Usa sa mga pamaagi nga gihimo sa lokal nga kagamhanan pagsiguro nga dili makasulod ang UK strain sa dakbayan. Mao nga tanang mga pasahero sa tanang mga international flights gikinahanglan gihapon og i-re-swab bisan pa man kung makapresentar sila og negative result sa RT PCR Test sa ilang pag-abot. Ug ipaubos gihapon sila sa 14-day mandatory quarantine. Subay niini, adunay 27 ka mga returning overseas Filipinos nga anaa karon sa isolation facility sa dakbayan, bisan pa man kung nakapakita sila og negative result sa RT PCR test sa ilang pag-abot kay ipaubos gihapon sila sa ikaduhang swab test. Kagahapon, adunay 7 nga nagpositibo sa dakbayan sa Lapu-Lapu, unom niini sakop sa usa ka pamilya. Sa pagkakaron, mibalik na og saka sa 71 ang active COVID cases sa dakbayan. Pabilin usab nga anaa sa 2,525 ang mga naka-recover ug moabot na sa 2,715 ang total COVID cases sa Lapu-Lapu City. Samtanglan karong adlaw nagtigom ang kadagkuan sa Lapu-Lapu City Government, City Health ug sa DOH aron hisgutan ang planong pagpalit og COVID-19 vaccine. Lan? Salamat, Luan May Rondina.